Race. Ako ang assistant, mga igsoon, marag may muwali, dili ako. Atong bakbakan ng Ginoo, mga igsoon. Ipakpak na, samtang nabakay kamot. Kay nagabot ato sa langit, walay undang nga pakpak atong buhaton para sa atong buhi nga Dios. Amen! Praise the Lord, manindog ta mga igsoon, di ta magdugay. Salamat sa Ginoo. Are you glad nga naba ka sa presensya sa Ginoo? Say amen. Okay, gi-welcome na ako ang tanan, labi na gyud ang mga bisita nga naa karon. Salamat sa inyong pag-ari. Please ko kuha imong pulong sa Ginoo, kuha imong Biblia mga igsoon, di ta magdugay. Get your Bibles please. Abrihi kini sa libro sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Galatians chapter 5 verse 22, tama sa 23. Sa NLT version, kung basahon. But the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. There is no law against these things. Sa Bisaya, mga igsoon, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamamina, tudon, pagkamapaubsanon, ug pagkamapugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Magampo kita mga igsoon. Please close your eyes and bow your heads. The presence of God is here. Ang Holy Spirit niya karong kabuntagon ug siya ang mo-illuminate. Siya ang mugiya nato sa kamatuoran kay kung wala ang Holy Spirit dili ta kasabot sa iyang pulong karong kabuntagon. As I pray, Heavenly Father, salamat kayo Amahan sa imong pagbubo, sa imong presensya ning dapita. Salamat o Dios nga imong espiritu namunghat kanamo. Tinuod kayo Ginoo. Ang Holy Spirit, ikaw ang pasabot kanamo sa mga revelation, ikaw ang among rema word. Ikaw ang padayag kanamo Ginoo sa imong pulong karong kabuntagon o Dios. Tudluy kami Ginoo nga mahimo kaming makabaton aning mga bungaha tungod lamang sa imong buhat sa among kinasuluran. Salamat kayo Dios sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo mga igsoon. Pwede na mo manglingkod. Hallelujah. For the month of October, ang ato ang topic is about knowing the Holy Spirit. Amen mga igsoon. Last September we had in Jesus' name. Now, natay knowing the Holy Spirit. Now, first Sunday, nagisgot si Pastora, who is the Holy Spirit? No, ingon siya, ang pulong sa Ginoo, no, ang Holy Spirit dili siya unsa but kinsa. Amen. Dili siya it, but he is he. Hallelujah. He is the third person of the Godhead. He is the presence of Jesus in us. No? Ang Holy Spirit, siya ang mupahimo nato nga mahimo tang born again. Paminaw, ang Happy Church dili makapahimo nimong born again. Amen. Kay bisan pag ikabila ka musimba ning iglesia kun dili nimo dawaton si Jesus, dili ka ma-born again kay trabaho na sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit mga igsoon, siya ang silyo sa atong kaluwasan. Kanang mga cellphone mga igsoon, may balani mo na nga tinuod na kung naa siya'y NTC nga sticker, National Telecommunication nga sticker. Nakamatuod na nga dili na piki. Dili ka matawag ang Kristohanon nga tinuod kung wala nagpuyo nimo ang Holy Spirit. Siya ang napahimo nato nga original nga mga Kristohanon. So kanang mayong ka nga kani man sa Pilipino, dahara mong gud ni. Unsa man ka, Christian or Muslim? Mora mo gina, di ba? Mora mo gina. Pero mga igsoon, ang pagkahimong Kristohanon, dili ka Kristohanon kay dili ka Muslim. Kristohanon ka kay naa kay Holy Spirit, kay siya ang silyo sa atong kaluwasan. Amen mga igsoon. Siya pod, number 5, siya pod ang mo confirm, siya pod ang mo validate, siya pod ang mo declare nga kita mga anak sa Ginoo. Siya ang mo kanang musiguro na to ba? Siya ang mo affirm, siya ang mo confirm nga kita mga anak sa Ginoo. Hallelujah. Second Domingo, second service, si Pastor Aweng Gawali. First service, nagisgota kinsa ang Holy Spirit. Ikaduha, atong last Sunday, nagisgota unsa ang iyang mga buhat. Unsa ang iyang role, unsa ang iyang function sa atong kinabuhi. Ingon si Pastor Aweng, the works of the Holy Spirit.
the works that He does. His works reveals His identity. Akong balikon. Ang iyahang buhat, magpakita na kung kinsa siya. Murag walay mo sugot. Kung kitagbo sa Ginoo ang imong paghinahanglan, kinsa man siya, siya imong provider. Kung giayo sa Ginoo imong balatian, kinsa man siya, siya imong healer. Kung kitagaan kaniya kinabuhi, siya ang imong kinabuhi. Mga igsoon, ang buhat sa Espiritu, siya ang ato ang enabling power aron ta magkinabuhi nga Kristohanon. Dili ta makakinabuhi nga Kristohanon, dili ta magkinabuhi nga bag-o kung wala ang gahom sa Holy Spirit, iyahang power na mga igsoon. Ikaduha, ang Holy Spirit, siya ang mugiya nato. Siya ang mupadayag nato sa pulong sa Ginoo. Bisan pag ikapila ka mubasa sa pulong sa Ginoo, bisan pag bali-balihon mo lang basa, kung wala gani ang Holy Spirit sa imong sulod, dili yug ka kasabot. Taman lang ka nagbasa pero dili ka kasabot. Dili ma-reveal sa imuha ang sikreto sa Ginoo, the Rhema word of God. Ikatulo, He convicts of us of our sins. Dili siya mo guilt nato, dili siya mo condemn, but He convicts us to the point that we come into repentance. Siya ang mo convictar nato. Ang Holy Spirit, siya ang produce nato sa maayong bunga. Siya ang muhatag nato gasa aron maligon ang iglesia. O sa katapusan, siya ang mubaptize nato. Siya ang mudihog nato, siya ang mupano. Siya ang mu-immerse nato sa gahom aron ta makaalagad niya. Paminaw mga igsoon, based on my studies, akong pag-study lang, nibalaan ako, nganong sa unang panahon, ang mga apostoles, bisan patyon sila, dili sila mo surrender, kabulo mo ngano? Akong balikon ha. Si Peter, namatay siya, pinagi sa paglansang, pabali. Ang mga early Christians, ang mga disipulo ni Jesus, nangamatay, gipangpatay ang asin worse kay, pagkaon sa leon, gisunog, giluba, for the sake of the gospel. Kabulo mo nganong dili sila mo surrender? Kabulo mo nganong dili sila mo give up silang pagtuo sa Ginoo? Because they were filled by the Holy Spirit. Kanang mga Kristohanon nga mo backslide, dili na puno sa Espiritu sa Ginoo. Kay kung puno ka sa Espiritu sa Ginoo, bisan pag kusukusuhon kag pagsulay, dili ka mo biya sa imong pagtuo. Mao tong dili sila mo surrender. Ingnon sila nga i-denounce ba nimo si Jesus o dili? Pero they rather die than to kanang reject the name of Christ. Kano man, because they had power. They had the Holy Spirit in them. That's why, bisan in the brink of death, even death, they did not give up sa ilang pagtuo mga igsoon. And I believe, ang mga iglesia, ang mga anak sa hapit, ang mga taga-Happy Church, inaanapod. Inaanapod, amen. Hali, itong pabakan ng Ginoo mga igsoon. Number one, first Sunday, kinsa ang Holy Spirit. Ikaduha, unsa ang iyang mga buhat. Karong kabuntagon, we will talk about bearing the fruit of the Holy Spirit. Bearing the fruit of the Holy Spirit. No? Magiskot tag bunga sa Espiritu. Buto atong gingong ganina sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Naay 9 kabuok bunga sa Espiritu mga igsoon. Pag sinabing bear or bearing, it means to produce fruit, mamunga. Pag yung ganitag bear, mamunga. I believe ang mga anak sa Ginoo mamunga. Gusto ang Ginoo nga mamunga ta. Mamunga ta sa iyang espiritu. Pag sinabing fruit, prutas, it means product. Resulta. Subuti pa sabot, ang resulta sa atong pakigsuod sa Holy Spirit is makabaton tag bunga. Itong 9 kabuok nga atong gibasa ganina. Dili ito maabot, only the Holy Spirit can produce kato nga mga prutas, kato nga mga bunga. Dili ta makaproduce ato. Kay dili man ta Ginoo. Only the work of God, the power, the work of the Holy Spirit. Kisay gusto mamunga mayo amen. Hallelujah, mamunga ta mga igsoon. Iyang tapad, mamunga ta. Ina siya mamunga ta. Dili ilang bungag singot kundi mamunga ta sa espiritu. Amen. The fruit of the Holy Spirit, ang bunga sa espiritu is the result, product na siya mga igsoon, of the Holy Spirit's presence in the life of Christians. Ang bunga sa espiritu, produkto na siya, resulta na siya sa pagpuyo
dinhi nato sa balang espiritu, the presence of God. Di ba unsa ang Holy Spirit? Kinsa siya? Siya ang presence of God. Siya ang the presence of our Lord Jesus Christ sa atong kinabuhi. No? Dili ta makaproduce kung wala ang Holy Spirit. No? Siya ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo makes it clear that everyone receives the Holy Spirit the moment the person believe in Jesus Christ. How to receive the Holy Spirit? Accept the Lord Jesus Christ. Sa mga bisita namo, mga VIPs, dili mo kadawat sa Holy Spirit, kung dili nato dawaton og tuhuan og himuon nga Dios ug manuluwas si Jesus. Kay dili kaning simbahana ang muhatag nimo sa Holy Spirit, kundi ang presensya sa Dios pinagi sa atong pagdawat niya isip ng atong Lord and Savior. Amen mga igsoon. Nang sa din dawaton nimo siya sa mga naka-encounter, amen. Sa nang gidawat nimo siya as Lord and Savior, nagrepent ka, ki-receive nimo siya, that's the moment you receive the Holy Spirit. Unsa nga verse, Pastor? Ephesians chapter 1 verse 13 to 14. Episo 1:13 ngadto sa 14. Og mao usab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyong kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan na kamo iya na. So sa dihang ang tawo makadungog sa maayong balita ug madawat niya ang kaluwasan sa Ginoo, unsa man madawat niya ang Espiritu Santo mga igsoon nga iyang gisaad. Hallelujah. Ang Espiritu mao ang pagsalig nga madawat gayud nato, verse 14, nga ang gisaad sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan daygon ta ang iyang himaya. Amen. The Holy Spirit in our lives, no, ang trabaho sa Holy Spirit sa atong kinabuhi, no, is mahimo tang mausab. No? Ang trabaho sa Holy Spirit is unsa man from makasasala, from old nature, mahimo tang bag-ong binuhat mga igsoon. Sa wala pa ta kaila sa Ginoo, kinsay mo tuo nga ang atong pagkinabuhi hugaw. Kinsay mo tuo nga atong pagkinabuhi dili makahiyon sa Ginoo. Amen. Pusta dihang madawat nato ang balang espiritu mga igsoon from sinful nature, makonvert na siya og fruit of the Spirit. Ang atong pagkabakakon, ang atong pagkabastos, pulihan sa Ginoo na gugma, kalinaw, sapa. Aturan ko nun karon. Ang Holy Spirit, ang purpose sa Holy Spirit, gusto siya nga maisama ta ni Kristo. Wala na tayo kanta nga, if more of you, more of you, less of me, more like Jesus. Ang atong paminaw mga igsoon, isip ang Kristohanon, ang atong purpose is to be like Christ. Dili ta mahimong Dios ha, but mahisama ta kang Kristo. Kanang fruit of the Holy Spirit, paminaw, kanang fruit of the Holy Spirit, mauna siya ang karakter ni Jesus. Pasabton ta mo maigsoon. Kanang fruit of the Holy Spirit, mauna ang mga kinaiya ni Jesus. Mauna ang i-produce Holy Spirit nato. Aron ta maisama ni Kristo. No? Kana mga godly na siya nga karakter. Only God, no? Mahimo tang musubay. Mahisama ta kang Kristo mga igsoon. Samtang mutubo ta spiritually ang mga kinaiya ni Kristo, saman madayag yun sa atong kinabuhi. Kung muundang ka og pagpangalagad paminaw ang 9 kabuok fruit of the Spirit, dili gyud na ma-reveal sa imong kinabuhi. Kung muundang ka og kung muundang ka og duol sa presensya sa Ginoo, never ever ka dili jud ka mahisama ni Kristo. Kay kanang fruit of the Holy Spirit, mauna siya ang mga kinaiya ni Jesus mga igsoon. Kasi gusto na namin, amen. Ang bunga sa Espiritu is produced by the Spirit, not by the believer. Ang bunga sa Espiritu, love, joy, peace, long-suffering, gentleness, patience, ang produce ana, dili ikaw, ang Holy Spirit. Walay kurso mga igsoon, walay university sa kalibutan nga makaproduce ana.
Walay celebrity, walay libro gawa sa pulong sa Ginoo, walay politiko nga makaproduce sa fruit of the Holy Spirit. Only God, only the Holy Spirit. Ato ba baka ng Holy Spirit, mga igsoon? Come on. Hallelujah. Praise the Lord. Dili ka makaproduce, ana. Kay dili man ka Diyos. Amen? Walang gitawag sa fruit of the Holy Spirit, kay kana kinaiya na sa Diyos. Dili ka ka-produce, ana. Tingnan naman, dili man ta Diyos. That's why the fruit of the Holy Spirit produces. The fruit of the Holy Spirit produces. Dili ko makaproduce, ana. Kundili ang Holy Spirit, kundili ang Diyos, mga igsoon. Kay kana kinaiya man na sa Ginoo. The fruit of the Holy Spirit are the character traits of our Savior, Jesus Christ. Karakter na sa ato mangluluwas, mga igsoon. Kasi gusto mamunga, may ugamen. Mamunga ta, mga igsoon. Mga igsoon, if you're controlled by the Holy Spirit, mamunga gid ta. Kung gamhan ta, kung punon ta, kung mapapuno ta sa Holy Spirit, kung saman, makabunga gid, mamunga gid ta. No? Ang pagkinabuhi sa unod, living in the flesh, kung saman, mudala lamang og kamatayon. We cannot inherit the kingdom of God according to Galatians chapter 5:19 to 21. Kamo nalay basa ana. Kung ato tong buhaton, mga sinful nature nato, atong old nature, we can never inherit the kingdom of God. Katulang namunga sa Espiritu ang maka-inherit sa gingarian sa Ginoo, mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. We can never change without the Holy Spirit. Dili yun ta mausab kung wala ang gahom sa Espiritu sa Ginoo. Bisan pagpila ka New Year's resolution, bisan pila pa ka psychologist imong adtuan, kung dili ka magpapuno sa Holy Spirit, kung dili ka mapakontrol sa Holy Spirit, dili jud ka mausab. Dili jud ka mamunga. Kay trabaho na sa Ginoo, mga igsoon. Dili nimo na trabaho. Dili gani trabaho sa pastor ang pagpangumunga sa Espiritu. Trabaho sa Holy Spirit, mga igsoon. Praise the Lord. Dapat tayo nasabtan, mga igsoon. Mahimot lang born again. Mamunga ta. We can never, paminaw, please write this down. We can never be like Christ without the Holy Spirit. We can never be like Christ without the Holy Spirit. Okay, mga tunata sa kuan, mga prutas. Okay, fruit of the Holy Spirit, number 1. Okay. Number 1, sa kito, number 1, love. Ang tanan maingon, love. Tanan yung gugma. Gugma, di ba? Love. Can't you see I'm in love? Diba? Can't you see in the pool of chance, a little love? Diba? Sa mga kanta, puro love. Pero kaning gugma nga i-produce sa Holy Spirit, dili di siya gugma nga ma-produce sa tao. Kaning gugma, paminaw, gitawag ni siya God's love. God's love is so big, is so big, is so big. God's love is very big. Man's love is so small, is so small. Gamay kayo, but God's love is very big. Kani nga love, gitawag ni siya agape love. Divine love. Gugma gikan sa Ginoo. Kanang imong gugma sa imong uyab, sa imong asawa, dili na kumpara sa gugma sa Ginoo. Kaya ang gugma sa Ginoo dili mapakyas. Kayo sahay kanang inyong bana or inyong asawa makalimot sa inyong anniversary, pero ang Ginoo dili gyud na kalimot. Kung makalimot pa ang Ginoo, kabantay mo, kada mata nato naay sun kada buntag. Kabantay mo kada tulog nato naay stars ug moon. Muna ang Ginoo may kanta siya, baby you're my sun and moon. I wanna pray, diba? Siya ang sun ug moon nato. Ang gugma sa Ginoo dili mapakyas, divine love. Ang kanang gugma nga giingon sa pulong sa Ginoo, that's called God's love. Agape love. Divine love, supernatural love. Dili ka paminaw mga kaigsuunan, dili ka kahigugma sa Ginoo, dili ka kahigugma sa uban kung wala kay gugma gikan sa Ginoo. Kung wala gani kay agape love, natural. Agape love is supernatural love. Now, as human beings, we are what? We are natural being. Dili ka makahigugma og supernatural, kay natural man ka. Walang ang gugma sa Ginoo, kanang iyang fruit nga mao ang love, supernatural na. Kanang higugmaon nimo imong kaaway, ang ga-produce ana ang Holy Spirit.
Kanang mapasaylo ni mga uban, gugma na sa Ginoo. Kaya nga naman, atong gugma, dili beta kapasaylo, natural beta. Kanang gugma sa uban, kanang makashare ka sa gospel, kanang maluoy ka sa uban, to the point kasangyawan nimo sa mayong balita, gugma sa Ginoo ba na? Amen, mga igsoon? Dili ka kasangyaw sa mayong balita, dili ka ka-open sa imong cell group, you can never share the gospel without agape love. Kinsa na gud ta? But we can love God and we can love people. We can serve God and we can serve people because we have agape love. Gugma na nga i-produce Holy Spirit, divine love, ability to love God and others. Morang we can love God and we can love people because we receive God's love. Not because we love Him, but He first loved us. Hallelujah. Kasi nakadawat sa gugma sa Ginoo, amen. Kung nakadawat ka sa gugma sa Ginoo, you can love others. Because that's a supernatural love. Romans 5:5, and this hope will not lead to disappointment. For we know how dearly God loves us, because He has given us the Holy Spirit to fill our heart with love. Kasi gani ang puno sa tong heart og love ang Holy Spirit. Romans 5:5. Muna, gugma sa Ginoo. Muna, makalove ta sa Ginoo, makalove ta sa uban because we have divine love. Divine love comes out when we live by the Holy Spirit. Sa di makinabuhi ta sa Espiritu, mamunga gyud ta og gugma sa Ginoo, gugma para sa Ginoo o gugma para sa uban, mga igsoon. Unconditional love to people. Walay ako the only nga ang Holy Spirit lang ang makaproduce nato og unconditional love. Gugma nga walay pili. Ang gugma dili pagbati kundi pagpili. 1 John 4:7-8. 1 John 4:7-8. Dear friends, let us love one another, for love comes from God. Yung si Pastor Raweng sa una, kana imong bana dili nimo na true love. Kaya ang true love si Jesus ra gid, mga igsoon. Kaya ang tinuod nga gugma dili mapakyas. Ang tinuod nga gugma dili kalimot. Ang tinuod nga gugma dili mulantaw sa kagahapon. Kinsa nang gugma, gugma gikan sa Ginoo. Muna i-produce Holy Spirit. Everyone who loves has been born of God and knows God. Whoever does not love does not know God, because God is love. Holy Spirit produces love because God is love. So walay godly love. Walay supernatural love kung wala ang Holy Spirit, mga igsoon. Gusto ang Dios nga mapakita nato ang tinuod nga gugma, selfless love sa uban. Mga igsoonan, we are God's instrument. Kita ang channel. Ang mga anak sa Ginoo mao ang channel sa gugma sa Ginoo. Ang tao sa gawas, makabati sila, makakita sila sa gugma sa Ginoo, pinagi nato. Amen, mga igsoon? Dili man makita ang Ginoo. So unsaon man aron ang uban makakita sa gugma sa Ginoo, pinagi nato isip nga mga anak sa Ginoo. Kaya nga naman, mo-produce man ang Holy Spirit o divine love, mga igsoon. Once ma-empowered ta, once gamhan ta sa Holy Spirit, mamunga gyud ta, mga igsoon, o gugma. Number 2, joy. Joy. Everybody say joy. Kalipay. Psalm 16:11. Psalm 16:11. You will show me the way of life, granting me the joy of your presence and the pleasures of living with you forever. Forever. Mga igsoon, happiness, kalipay na siya based on your circumstances. Ang joy is produkto na siya sa imong fellowship with God. Ang balikon, kanang happiness, inani na siya. Malipay ka, kanang happiness, kalipay na, nga nagbase sa imong madawat, magbase sa imong makita, magbase sa imong pagbati. Example, kung wala kay kwarta, dili po ka malipay. Pero kung na kay kwarta, malipay ka, happiness na. Pero ang joy, bahalag wala kay kwarta, pero malipayon ka. Bahalag mahal ang kuryente, pero malipayon ka. Because the joy of the Lord is our strength. Dili, kanang happiness, ang muhataga na, kwarta,
Barkada, inom, bisyo, fraternity, grado, kurso, diploma. Pero ang Ginoo, ang Espiritu, ang mahatag niya, joy. I've got joy, joy, joy in my heart. I've got joy, joy, joy in my heart. Amen, mga igsoon. Muna nga, unsa may naani mo karon? Happiness ba na? Okay. Siguro ang joy na. Pero kung hindi na joy, dili ka matagbaw. Joy, mga igsoon. Ang joy, resulta na siya sa ito ang pakidugtong sa Dios. Trusting God and His Word. Mubungag na siya, mga igsoon, og joy, kalipay. Sa diyang kontrolado ta sa Holy Spirit, muproduce na siya og kalipay. Paminaw, bisan pag naa ka sa kamatayon, bisan pag naa ka sa balatian, pakinahanglan, kung naan nimo ang Holy Spirit, malipayon ka. Sa pag naa kay balatian, sa pag namatian ka, sa pag usay natabo sa imong kinabuhi, pero makasimba ka sa Ginoo kay anuman, dili man ka happy, joyful man ka. Kasi makaproduce ana ang Holy Spirit. Ano pa ba ka ng Ginoo, mga igsoon? Muna nga sa akong salamat sa Ginoo, based on my experience, muna nga salamat sa Ginoo kay wala ko gipadako sa akong ginikanan to live extravagantly. Did you know, in my 33 years sa akong pagkinabuhi, only 3 times lang ko gi-birthdayhan. Og nalipay kay ko ana kay anuman. Pinaagi ni ana, nasabtan ako nga Lord, wala di ay sa birthday nga celebrate ang akong kalipay naa dihay sa imong presensya, Ginoo. Walang bahala ko gaway bagong sapatos. Bahala ko bagong sinina. Bahala wala ko bagong motor unsa ba na. Pero kung naa Holy Spirit mamunga sa akong sulod, labaw pa na sobra-sobra, mga igsoon. Awas-awas na kalipay. Karon muntaga, kung ikaw, kung ang imong kalipay, imong barkada, kung ang imong kalipay, imong trabaho, imong kwarta, imong bisyo, prangkahan ti ka, dili pa ka born again. Wala pa namunga ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya ang tinuod nga mo produce sa joy, walay lain ang Ginoo. Unang ayaw katingala bisan imong bugas, kumkum na lang pero malipayon ka. Ayaw katingala bisan ang imong refrigerator uling na lay sulod pero malipayon ka. Kaya nga naman namunga ka og espiritu sa Ginoo. Musa ito, joy. Hallelujah. Ang Holy Spirit muhatag natog lasting and great joy. We are confident sa iyang mga saad. Nganong joyful man ta, mga igsoon. Bisan na ay pagsulay kay nga naman nagsalig man ta sa iyang saad. Nagsalig man ta katong giwali ni Pastor Robin, nagsalig man ta sa iyang mga buhat. Nagsalig man ta nga siya ang mutagbo nato. Kay kung sa gani ang iyang buhat, mao na siya. Ngunang joyful ta. Lord, naibalatian akong anak, pero joyful ko, Lord. Kaya nga naman, Lord. Insa man ka, Lord? Ikaw ang healer, Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Knowing God produces joy. Romans 15:13 may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him. When we trust the Lord, mapuno gyud ta og kalipay o kalinaw, mga igsoon, so that you may overflow with hope. Grabe, mga igsoon, kung musalig ta sa Ginoo, mag-awas-awas tag paglaom. Kabalo ba mo nganong na mga tao nga maghikog bisan bilyonaryo na tungod kay wala sila paglaom. Basta ang tao gani, bisa pag sikat pa na, bisa pag usap pa na kadato, basta mahupda na kayo nagpaglaom, maghikog yun na. Dili man maghikog tungod kay walay kwarta. Wala man tao nga maghikog tungod kay bulugan. Ang tao maghikog na kan man kay wala lay paglaom. Kung wala na ganyan paglaom, maghikog yun na. Kisa itong paglaom, ang Diyos. Wala kung nakakay paglaom, malipayon ka. Wala, tingala doon, na kato'y billionaire, kasi diha, igo siya sa recession, billionaire siya, from billionaire, nahimo siyang millionaire. Kamu sige buhat niya, he was from Russia. Sige buhat niya, one day, lakaw siya, ato siyag train station, may ambak siya sa rail sa train. Kaya nga naman, from billionaire, nahimo na lang siyang millionaire. So may problema, ana. Kaya nawad-an siyag paglaom, kaya wala siya'y joy, wala ka-produce ang Holy Spirit niya. Hallelujah. Ang kalibutan, walay i-offer nga long-lasting joy, only the Holy Spirit. Sa pagmulaag kag Boracay, malipay ka dito, ibalik mo rin sa iyong balay, wala na. Di ba? O matutag Siargao, ba, kuyugon ta mo, ilipay kayo mo, di ba? Inibalik ko sa iyong balay, makita ka sa classmate, maglagot ka,
Kaya nga naman, ang kalipay nga mahatag sa Boracay, dili lasting joy, only the Holy Spirit. Hallelujah. You will keep in perfect peace all you trust, all you, no? Sunod mga igsoon, no? Manata sa joy, ato ta sa peace. Kaya apit ang oras, peace. Everybody say, kalinaw. Peace. Kaning gitawag nga peace, gitawag siya God's peace. Kalinaw sa Dios. Ang kalinaw sa Dios, maanaa kanimo. Amen? God's peace. Pag sinabing God's peace, it means security. Calmness. Subuti pa sabot, nagubot ang palibot nimo, nagpatay, Agents pa. Ilang. Raise. Check. Raise. Okay. Padahin tamay. Ato babakan ng Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Akong balikon, ang Ginoo, ang Holy Spirit, mo-produce siya nato og kalinaw, God's peace. Paminaw mga igsoon, ang kalinaw sa Dios magdala nato og seguridad og kalma. Seguridad, wala yung security sa security bank. Wala yung security sa paglingkod ni BBM. Bisag si BBM ang inyong gibutaran. Wala yung security sa panahon ni Duterte. Kaya ang security ang makahatlag ana ang Ginoo. No, siya rin makahatag ana. No? The peace of God. Philippians 4:6-7. Philippians 4:6-7. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and that thank Him for all He has done. Verse 7. Then you will experience God's peace, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live in Christ Jesus. Ang tinuod nga kalinaw is not the absence of chaos or trouble. Ang tinuod nga kalinaw, ang God's peace is bisan pag naay chaos and trouble sa imong palibot, pero malinawon ka. Ang imong kalinaw, dili na magbase sa imong palibot, pero imong kalinaw, nagbase na sa imong kasing-kasing nga gipuno sa Espiritu sa Ginoo magsuon. Sa pag nagubot na ng kalibutan, sa pag nakamahal na ang nagmahal, nakamahal ang palitunan, pero kung ikaw, kalma lang ka. Sigurado gyapon ka, malinawon gyapon ka kay ngano man. Ang kalinaw sa Dios dili masabtan sa tong unang-una nga tawanon. Kay kani kalinaw gikan sa Ginoo. Ang kalinaw sa Dios mao na imo guard, mao na imo gwardiya sa tong kasing-kasing una-una aron ang buhat sa yawa dili kasulod. So ang peace of God is our security. Muna nga to ang bodyguard. Every time nga motaki ang yawa, muhatag siya negatibo nimo tungod kay naay peace of God. Saman, iyahan ng kontrahan, iyahan ng protektahan imong unahon kasing-kasing. That's the power of the peace of God. Nakay balatian, nabalaka ka kung unsa ba na. The peace of God be upon you. It will guard your heart and mind. Kasi mo produce ana, kulumban, isimsi, dili, the Holy Spirit. Kasi gusto ana maigsoon. Kasi gusto kalinaw. Grabe. Gubot ang palibot pero ikaw malinawon. Dili siya absence. Dili ingon kay wala nay gubat. Kanang mga pistok, mga igsoon, wala nga di kumutugan ng pistok. Kaya nga naman, bisag pistok, wa agi peace ka mahitabo. Kaya the only time na naay peace sa kalibutan is when every one of us have Jesus in our hearts. Wala may kalinaw nga mahatag anang salamat sa tong gobyerno kay okay kayo. Salamat ni Duterte, BBM, salamat sa kaalam. Pero actually, real talk lang, walay kalinaw nga tinuod nga mahatag sa kalibutan. Ginoo ray makahatag ana. Mahimo lang malinawon ang tibok kalibutan kung tanang 8 billion nga tawo na ay Jesus silang sulod. Pero santang wa pa Jesus silang sulod, walay kalinaw. Pero salamat kay ang kalinaw sa Dios ihatag, i-produce na siya sa mga katawan sa Dios. Amen mga igsoon. Daway na lang yung sunod ta mga igsoon, ang kalibutan walay mahatag ang kalinaw, only the Holy Spirit. No? John 14:27, I am leaving you with a gift, peace of mind and heart. Gasa din ni mga igsoon. Gasa sa espiritu, no? Ang kalinaw, peace of mind and peace of heart. And the peace I give is a gift the world cannot give. Mo ba ni ginakanta ni Pastora? Ang kaning peace of God, dili ni mahatag sa imuhang paryente. Dili ni mahatag sa imong diploma. Ang makahatag ani ang atong buhi nga Dios lamang mga igsoon. So don't be troubled or afraid. Ayaw kahadlok. Ayaw kabalaka.
Kay naay gagwardya sa imong kasing-kasing una-una. The peace of God. Ikaupat, patience. Everybody say patience. Pailob. Kani mo nag saryohonon kani tanan mangguro. Labi na kung teacher, kasi mga teacher dari. Teacher man ko. Ako mura ko boxer, pero teacher ko may gusto na. Karon mga eskwela, kasi nag college education. Kung education student ka, siguro in tawon ay pag-ingon dili matabag passion guys, no? Prangka lang, mag 3 years na ako sa DepEd. Then 7 years ko sa private. Una akong ginaprangkahan ako ang mga college education student. Dili matabag passion ang pagtudlo. You need patience. Passion, okay ng passion. Pero kung wala kay patience, dili ka kalahutay. Muna akong kinahanglan. Apil, berkani agad, gugma, salamat sa Ginoo ang gugma na alaman. Pero padayon, kaya punta, amen. Huwag man undang, amen. Pero kaning patience, kisagpa, di ko sa Ginoo, Kaya ikaw na, ikaw sir, badyo kay para ilob. Imong bata, magtabi. Imo da yung salang storyahan. Bawal lamang karon to mga anak kay matulpo man ta. No? Storyahan naman. Imong bata, magtintindog lang, mawala din yung kasi mong mood. Sorry Lord. Kasi makaingog, sorry Lord. Amen? No? Patience, long suffering. Kanang patience, tawa ka na, long suffering. Muantos ka og taas. Makaantos kag taas. Taas imo mga suffering. No, patience. No, traffic kayo. Init pa jud kayo. Dugay kay mulihok. Need tag pailob, amen. Mulinya ka sa counter, sa cashier, gi-overtaken kag lain, need kag pailob, amen. Lain mintaas imong bill sa kuryente. Need kag pailob, amen. Atiwing ray nag amen, mga dato magkita no? Amen. Nagmahal ang bugas, need kag pailob, amen. Nagpabuyag imong anak, need kag pailob, amen. Kasi mo produce ana ang Holy Spirit. Long suffering, pailob. Salamat Lord. Ephesians 4:2. Be completely humble and gentle, be patient, bearing with one another in love. Karon, dili kita makita og patience kay ano man, paspas naman kanong God. Mismo gani mo bayad ka, pwede na gani ka mobayad sa gamiton, no? GCash, pinaspasay na karon. Ang kultura karon pinaspasay, gusto na ada yon, instant. Pero ang mga anak sa Ginoo tudluan sa Ginoo nga mahimo tang patient. Mahimo tang mapailubon, amen. Nay muaway nato pero mapailubon ta, amen. Hallelujah. Ang Kristohanon, ang mga Christians have everything we need to be patient because we have the Holy Spirit. Lisod kayo, bungahon ang patience kung kita-kita lang. Pero kung gamhan ta sa Holy Spirit, magpadayon tag papangalagad sa Ginoo, ang gahom sa Espiritu, siya na yung bunga na nato. Matingala na lang ka, nga nakalimot imong banaw sa imong anniversary, pero wala na ka ng luod. Wala gi-appreciate si muhang banang imong make-up, pero wala ka na hiubos, kaya naman, nalaman kay patience. Muuli nga hubog imong bana, pero kung naman kay patience, imo na lang siyang iampo. Imbis labayo ni mong plato. Itaw. Pero dili binamahatag sa sa media, mahatag na ang Ginoo rabi. Amen mga igsoon. Lord, more patience pa. Salamat sa Ginoo. Ang patient person, mula hutay gina bisan naay balatian, naay kasakitan, pero dili mo reklamo. Sud kay no? Pero lisod man gid siya kay dili man kay mabuhat ani ang Ginoo man. Sud kay ni, no? Pero ang Ginoo may muuba nato, di man kay mabunga ani ang Ginoo man. Tinawanon nga pangunahuna, lisod kaayo. Ang mga anak sa Ginoo, mupakita gyud og pag-antos, perseverance sa mga nag-eskwela, sa mga working students, sa mga nanegosyo, sa mga mga anak, kitang tanan, let's persevere. Because we are patient in the Lord. Salamat sa Ginoo. We can only possess kani nga klase sa pasensya or pailob sa dihang ang gahom ug buhat sa espiritu mamuhat nato. Ikalima, kindness. Kindness, no? Kindness means treating one another with respect and niceness. No, treating one another with respect and niceness. Imuhang gitreat, imuhang gilove mo, no?
gitagaan nimo, gipakitaan nimo respeto. Napakita kag maayong buhat sa imong isig katawo. Ayaw pilia ang imuhang pagkahimong kindness. Because kindness should be unconditional. Bisan pag unsa na sila ka gibuhat sa imuha, but ang imong pagkakain dili mamili. Kay i-produce man na sa Holy Spirit mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Kindness, no? Naa kay care, naa kay compassion sa uban. Naa kay kasing-kasing, naa kay kasing-kasing nga musangyaw sa maayong balita. Ang best evidence of kindness is when you share the gospel of Christ. Ang pinakadako nga ekspresyon sa pagkamahimong kind, pagkamahimong maayo sa isig katawo, isa diyang sangyawan nimo siya sa maayong balita. Nindot man lang tagaan nimo og sapatos. Pakanon nimo nindot man na. Pero pinakanindot kanang imuhang sangyawan sa pulong sa Ginoo. Mao na sa pinaka-the best nga evidence. Colossians 3:12, since God chose you to be holy, He loves you. He loves. We holy people He loves. You must clothe yourselves with tender-hearted mercy. Kindness is being merciful. Kindness, humility, gentleness, and patience. Colossians 3:12. Kaunom, goodness. Kindness, goodness. Medyo pareha lang. Goodness meaning righteous. Morally good. Ang kalibutan karon dili na kaila unsay immoral ug moral. Kung unsay ilang gusto, ilang buhaton, dili na nila tawon kung unsay makapasakit sa Ginoo. Pero ang mga katawhan sa Ginoo mamuha gina og pagkamaayo, goodness. You are morally good. Kung imuang mga classmate mangupya, since you have the goodness of God, dili ka mangupya. Kung imuang kauban trabaho mangurakot, ikaw dili kay ngano man. Namunga naman ka og goodness. You are righteous. Makabuhat kag maayo sa uban, to do good to others. Sa una mangulata ta, manumbag ta, manglibak ta karon, mamunga og goodness. Matthew 5:16, let your good deeds shine out for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father. Amen. Sa diyang mahimutang good, sa diyang mahimutang compassionate, sa diyang mahimutang maayo sa uban, unsa man, mahimaya ang atong amahan mga igsoon. Makita si Jesus sa atong kinabuhi if we are good. Goodness, no? Example ana, the good Samaritan. Yan ako nun, good Samaritan. Mahimutang maulaw sa uban, pero kani mga igsoon, dili ni maabot nato, kung dili nato ialaw ang Holy Spirit nga mo flow sa atong kinabuhi. We cannot have compassion to people if we don't have the Holy Spirit. Ikapito, faithfulness. Faithfulness. At tanan ingon, faithfulness. Pagka matinud-anon. No, pagka matinud-anon means reliable, masaligan, trustworthy. Bisan wala gitiksan nga mag-cell group gyud. Bisan wala giingnan sa leader nga mabasag Bible, mabasag yung Bible. Bisan wala giingnan sa ginikanan nga magtuon gyud. Mao na siya ang mga faithful nga mga anak sa Ginoo. Bisan wala giingnan nga maningkamot og eskwela maningkamot gihapon. Kaya nga naman, faithful. Kasaligan. Faithfulness means consistent submission and obedience to God. Dili palong-palong. Dili palong-palong ang imong pagka-faithful, kundi consistent submission and obedience kay Lord. Kayo ng pulong sa Ginoo sa Matthew 25:21, no? Basahan lang na mga igsoon. Sa diyang faithful ka sa gamay, faithful po ka sa dako. Kung dili ka faithful sa imong usa ka cell group, dili ka tagahan og 12. Kung dili ka kabulumatiman sa imong 2 wheels, dili ka tagahan og 4 wheels. Kung dili ka faithful sa imong usa ka branch, dili ka tagaag daghang branch sa Ginoo. Negosyo mga igsoon. Kasi gusto mo imong faithful, mo amen. No? Faithfulness is believing that God is who He says He is. Padayon ta nga mutuo sa iyahang pulong mga igsoon, bisan na ay pagsulay, bisan na ay problema, but still we are living the life of Christ. That's being faithful. Gipug nga naka og simba, gipug nga naka og cell group, pero nagbuhat gipong ka sa start, nagbuhat gipong ka og cell group, that's called faithfulness.
Namat kaya nakaginikanan, nawad-an kag trabaho, nawad kag barkada, pero wala ni mo na gibaylo sa imong pagtuo sa Ginoo. That's what you call faithfulness. Ug muani ka mga igsoon, muani ko mga igsoon. Kung dili ka faithful, dili ka muani. Kasi gusto niyong faithful niyo gamen. Muani ka mga igsoon. And 8, second to the last, gamay na lang, gentleness. Gentleness, sa ubang version, pwede nyo ibutang dira, meekness. Meekness or humility. Sa Bisaya pa, pagka mapaubsanon. Pagka mapaubsanon. Gentleness. Humility, meekness. Kana bitang humility, kana magpaubos ka, ang pasabot ana is, you are telling yourself that God is in control. Lord, dili na ako control Ginoo kay wala ko'y ability. But Lord, you are in control. That's why I humble myself upon you. Lord, dili na ako control akong palibot. But Lord, ikaw ang control sa tanan. That's why I trust you. That's why, Lord, I humble down. Philippians 4:5. Philippians 4:5. Let your gentleness be evident to all the Lord. To all, the Lord is near. Matthew 21:5. See, your King comes to you gentle and riding on a donkey. The best example is si Jesus. Matthew 21:5. Matthew 21:5. Si Jesus, the King of Kings and Lord of Lords, the Rose of Sharon, the Lion of Judah, the Creator of the universe. Saman, ang iyang entrance, unsa? Kasakay na tawag kabayo. Pwede man unta, chariots of fire. Pwede man unta, entourage, mga langit, mga gold, mga angels, billions of angels, mga bodyguard niya. Pero kabulokaw, sa kisakyan niya, tumanghos kabayo, donkey. Kasi papakita, anak, mga igsoon, mapainubsanon si Jesus. Kung siya mapainubsanon, ang iyang katawhan, mapainubsanon po. Amen, mga igsoon. No? Allow the Holy Spirit. Ang pagpaubos, meekness is not weakness, but strength under control. Meekness is not weakness. Dili siya kaluyahon. Ang pagpahimong ubos, dili kaluyahon na. But unsa man, strength na siya nga imong i-control. Nakipagpugong ba? Paubos ka. Nagpaubos ka atubangan sa Ginoo. I-allow ang Ginoo. James 4:10, humble yourselves in the sight of the Lord, and He shall lift you up. Santiago 4:10, humble yourselves, hallelujah, in the sight of the Lord, and unsay produkto ani, He will lift you up. Si Pastor Joel pa, kung mapataas ka, ilambos ka sa Ginoo. Kanang mga hambugiro, kanang mga feeling nga know it all, kanang mga tao nga dili mo acknowledge nga walay Ginoo silang kinabuhi. Kanang mga tawhana, mao na siya dili ipataas sa Ginoo. But when you are humble, every time you have achievements in life, you always acknowledge God. Thus you become fruitful. Pero kami mong ka nga, bright, manggug ko. Ako pa, kahamis na kugnawang, natural. Ako pa, patakurso ako na human. Ako pa. Malunggang nga sa Ginoo, ana. Ako pa, gyud. Kaya makitungog ro bang Ginoo? Mga hambugiro bitaw. Usa to nitabo atong sa kahari. Si di bukan ni Sir bato siya tong Dimrad bato. Hambugiro man kay siya, sige buhat sa Ginoo, gihimo siyang murag iro. Ipakaon siya sagbot, kaya naman piling niya, hali naman siya. Piling niya hambugiro kay siya. Pero gipaubos siya sa Ginoo. John 4:6, God resists the proud, but God gives grace to the humble. You want anointing? You want grace? You want favor? Be humble. Acknowledge the Lord. And the last, self-control. Pagpugong sa kaugalingon. Proverbs 25:28. Like a city whose walls are broken through, is a person who lacks self-control. Kung wala kay self-control, mga igsoon, mura kag balay, mura kag gingharian nga walay pader, walay proteksyon. Inig-atake sa yawa nimo, pili ka. Kaya ang self-control, mga igsoon, bunga sa espiritu, mao na siya ang atuang proteksyon. Mao na siya ang atuang shield. Unya, kung mataki ang imong barkada o sa kabasong red horse, unya kay wala kay self-control, pilde ka. Kung mo encourage imong barkada nga mag-vape ka, nya wala man kay bunga sa self-control. Natural, wala kay wall. Kasunod lang yawa. Makabuhat na yung ka. Ang self-control is mo na ang wall nato. We can mga igsoon, good news, we can refuse sin. We can say no to sin because of the Holy Spirit.
Ang Holy Spirit, mubunga siya maigsuon og self-control nato. Siya ang presensya sa Dios. Sa unang panahon, ang unod ingon, I will do what I want. Ako sa una, I will do what I want. But now, in the Spirit, Holy Spirit, self-control, I will do what God wants me to do. I will do what God wants me to do. That's self-control. Wala university nga makahatag ana. Only the Holy Spirit. Ability to control your own thoughts, words, and actions. Labi na kay isumbag, pero dili ka mo sumbag. Kinaaman kay wall. Pero kung lubaon ka, manumbag juga alangan man. Oral. Self-defense may tawag ana. Ako naman ko yung mga sakop ng mga sundalo, mga pulis na nasa panggubatan. Alangan na yung ko nga, bro, inigubat nyo bro. Nang kontrada, ayaw po sila, kay anak bika sa Ginoo. Namatay po siya. Buhata imong trabaho bro. Lahi man ang self-control, lahi na mga tangaon. Amen? Self-control ta. Use. Gamitin lang kung kailangan. And besides, God will protect us man. Amen, mga igsoon? Sa pagtapos, ang fruit of the Holy Spirit, akong balikon, are characters of Christ. Nga mugawas lang sa dihang mapapuno ta o mapakontrol ta sa Holy Spirit. Mga igsoon, dili ginato ni 100% biya. Kaya ato ang maling trabahoon kada adlaw. It's a long process. Maundang lang ni produce sa ning mubalik na ang Ginoo. Amen? O samtang buhi ta, ato aning ipadayon og produce ang Ginoo ani nato. Is your life producing fruit? Namunga ba ka maigsoon? Yes, pastor, namunga na ako pero gamay pa. Salamat sa Ginoo kay namunga ba na gamay. Kaning garden namo sa eskwelahan. Bahala gamay. Bahala gamay ang bunga kay at least namunga kaysa wala. Padayon lang kay kanang gamay nga bunga, makadaghana, makadagko na mga igsoon. Ayag undang. Kinsay gusto makabaton sa kinayan ni Kristo, may amen. Mahitabo na mga igsoon. These are godly characters. So only God can produce it in us. Lisod kaayo ni i-produce ang 9 kabuok. Kung kita-kita lang. Pero kung balikon, dili man nato trabaho ang mo-produce, trabaho man sa Ginoo. Sa katapusan, last verse, John 15:5. John 15:5. Yes, I am the vine. You are the branches, Jesus said. Those who remain in me and I in them will produce much fruit. For apart from me, you can do nothing. Gusto ka mamunga? Gusto ka mabunga? Amen, mga igsoon? Pabilin. Ayag undang sa pagtuo. Pabilin ni Jesus. Remain in Christ. Do the start. Continue living in faith. Be filled always with the Holy Spirit. Continue to worship and serve the Lord. Read His Word. Buhata ang start lesson. Gusto ka mo bunga? Pabilin. Isulat. Pabilin sa pagsimba. Pabilin sa pagbasa sa pulong. O pabilin sa pagpangalagad. O pabilin sa presensya ni Lord. Sa katapusan, ang mupabilin o mupadayon kang Kristo mamunga. Akong balikon, ang mupabilin o mupadayon, John 15:5, kang Kristo mamunga. Ang dili po. Ato pabaka ng Ginoo mga igsoon. Ako hatag ni Pastor Raweng mga igsoon. Praise God. Manindog tang tanan mga igsoon. Salamat Pastor Seth sa pulong sa Ginoo. Hindot kaayo hisgutan ang character, no? Character ni Jesus. Nga importante kaayo mo bunga sa matag usa nato. No? While we are standing, let's reflect on the word of God. Samtang nagtindog ka diha, pwede nimo iduko imong ulo, ipiyong imong mata. Let's check our life. Lord, ni bunga na baka ko. Kaning gugma, kaning kalipay, kalinaw, pailob, pagkamaayo, pagkamatinud-anon. Ni bunga na baka ka. Ngayon ka, Lord, kulang pa yun ko. Pag-ulang na ako'y giaway, gino. Pag-ulang ginoon, na ako'y
nawad-an ko sa kalipay, nawad-an ko sa pailog. Come on, the Holy Spirit, the presence of God is here. Why don't we ask the Holy Spirit, Lord, I need you, Lord. Come on, pagkisulti sa Ginoo, Egson. Kung gusto niyo ipataas imuhang kamot, as surrender diha sa Ginoo, pwede na nimo mahimo. No, Lord, akong gisurrender, Ginoo, akong karaan nga kinaiya, ug Lord, ako kang gitugutan, Holy Spirit, nga mamunga sa akong kinabuhi. Tagsa-tagsa ta, Egson. Sama sa Ginoo sa magwawali ganina, dili ni nato mahimo, dili ni nimo mahimo, kana mahimo ka maayuhon, kanang pasensyoso, siguro talagsa lang, gamay lang nga panahon, pero kanang tinuod gyud nga gikan sa Dios, it's the work of the Holy Spirit. Come on, let's ask the Holy Spirit. Ask the Holy Spirit. Paghimog pag-ampo diha sa imong gitindugan karon pakigsulti sa Ginoo, tabangi ko, Lord. Tabangi ko, Ginoo. Dili ni nako mahimo, Ginoo. Tabangi ko, Lord, mamunga ko paghigugma kanang gikan kanimo, Ginoo. Mamunga ko, Ginoo, og pagkamatinud-anon. Mamunga ko, Ginoo, og pagkamaayuhon, Lord. Mamunga ko, Ginoo, self-control. Lord, tabangi ko, Ginoo. Come on, ask the Holy Spirit. Ask the Holy Spirit. He is here right now. He is here right now. Ayaw paglingi-lingi sa imong tapad. Kay tagsa-tagsa ta, dunay kinahanglan trabahoon ang Holy Spirit sa ato ang kinabuhi. As you surrender diha sa Ginoo, as you surrender diha sa gahom sa Holy Spirit, He can do what is impossible diha kanimo. He can do the impossible because gamhanan ang Dios. Gamhanan ang Dios, makahimo siya. Makahimo siya pag-usab nimo. Makahimo siya sa paghatag og kalinaw sa imong gubot nga hunahuna. Sa imong mga kalibog, makahimo ang Dios ana. Makahatag ang Dios sa tinuod nga kalipay. Unsa man imong giagian karon, mahimo na sa Dios nga nagpuyo nga naha kanimo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Holy Spirit, we believe and we know that you're in this place, Lord God. Lord, how much we need you. How much we need you to bear fruit in us, Lord. The character of Christ. Tabangi mi, Ginoo. We will stay, Lord. Magpabilin mi diha nimo, magpabilin mi diha kanimo. Ina ang Dios, magpabilin ko diha nimo, Ginoo. Dili ko mubulag nimo, Ginoo. Mupabilin ko si mong pulong. Mupabilin ko, Ginoo, sa pagsimba kanimo. Mupabilin ko sa pag-alaga diha kanimo. Make a commitment this morning, Igsoon. Come on, hallelujah. Salamat, Lord. Salamat sa matag usa, Ginoo. Dunay kinasing-kasing nga pag-ampo karong buntaga. Salamat kaayo, Lord God. Bless everyone, Ginoo. Nakakita ka sa ilang mga kasing-kasing. Nakita ka, Ginoo, sa matag usa ka struggle right now, Lord God. I pray, Holy Spirit, that you will fill us, Lord God. Fill us, Lord, so that, Lord God, ikaw, Ginoo, mabunga sa among kinabuhi. Dili lang karong adlaw, dili lang karong semana, but Lord, for all the days of our lives, Lord God, hangtod sa imong pagbalik, Ginoo, mahimo ming mubunga, mohamtong, ug mamunga, Ginoo, because mo nimo ikalipay sa among kinabuhi. Salamat, Ginoo. We give you praise, Lord. We give you praise. Come on. Itong hatagan kusog ang pagdayeg ug palakpak ang Holy Spirit that is here with us this morning. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pasalamati ang Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Amen.